Hello guys, mayong buntag sa inyong tanan dya guys. Tanaw na to lingguan diri guys, rambutan guys. Pero naghanag bulak ang rambutan guys. Ara guys oh. Awa guys, grabe bulak guys ng rambutan. Kakaon na po tag rambutan ani guys. Ay daghang kay bulak guys. Ara guys oh. Oh, naghanag bulak oh. Ang ano, rambutan. Kakaon na po ta ani rambutan guys. Yan kay bulak guys. Oh, sorry guys, oh, bungas babaw, dagko na guys, oh, babaw. Oh, nakita ni guys, bulak guys. Ang ato ang kuan guys. Rambutan. Pero hagig bungas babaw diyan oh. Pero dagko na oh, nas babaw oh. Kakaon na kita ni rambutan ba. Mga pila ka simana ni, wala mga hinog na ning uban ani. Kakaon na po ta ni og kuan guys. Rambutan guys. Dali king rambutan guys ba. Oh, tapa dito guys, oh, abot ang kuan dito oh. Ang ilong bulak oh, nilhana. Oh. Hindi lang ikaw saging. Dito ko sa area. Ah, sa area ka. Ah, sana binangay na. Ano? Kuanto guys, ako ang kuanto guys. Pansa kong suon guys. Ihang bana sa kong suon guys. Akong bagong niabot guys. Bana sa kong suon. Nagdala siya og kuan guys oh, binangay. Si Leo. Ah, Leo guys oh. Hey guys, thank you for watching guys.